So yun nga mga pare kayo, no? My name is Mayor Dodong. So dirita ka sa tagulan para mangutana sa mga tao. Kinsay mas lami, ikaw or imong ex. Tara, mangutana na ta. Mga mater, gyapon tang tanan. Kinsay mas lami, ikaw or imong ex. Si X. Ngano na kayo nga si ex? Basta, siya naman, nalantaw na siya, lami siya. Natilawan din mo siya. Wala. Ngano kayo nakalami siya? Ingon siya, lami siya eh. Lami siya. Pero ingon sila, to si ano daw, para ma-prove nga lami, dapat tilawan sa daw. Namara. Pero wala naman siya natilawan. Ah, mahina ka. Ikaw day, dili ka lami. Bantog ra. Nganong dili man kalami? O kabalo. Kinsay mas lami, ikaw or imong ex? Siyempre ako. Ngano kayo makalami ka? Lami man. Lami gyud ka, lami kay sulod sako. Gabisad. Pero ngano kayo ikaw ang lami? Basta nakaingon lang ko. Natilawan na day kanila. Isa lang ka person. Isa lang ka person, Isa lang ka person. gyud sa kanila pagtilaw. Ha? Gyud sa kaniya pagtilaw. Kuan, like kiss, hugging. Ah, so ano tong definition sa lami sa imo ha? Mara to siya kay Basin lami. lami. Basin lami pud ka mo'y gugma. Lami may gugma. Ah, ana dito nga lami di ay. Kinsay mas lami, ikaw or imong ex? Kung lami ka nganong gibiyan man kaniya? Kay wala man ako siya gin. Wala. Wala nimo sa gipatilaw? Oo. Ngano wala man nimo sa gipatilaw? Kay basig kuan, maura na apas ako. Oh, pero imong ex di lami dili. Lami pero di mo ko ganahan. Ngano nakayon makalami imong ex? Lamig lawas. Lamig so Nilisan. Usa apas nimo sa imong ex? Kuan, gusto kong tako nga loyal siya. Ana. Loyal ka ng sakok. Loyal dili royal. Ah, loyal. Kanang ikaw lang. Oo. Pero nga nagbulag man mo. Kuan. Tungod lang gali sa di na ko matag yang Basin gamay. Gamay ang gugma ba? Basin lahi mo gyunauna. Okay. Kinsay mas lami, ikaw or imong ex? Of course, ako. Kung lami ka nganong gibiyaan man kaniya? Kay wala man siya lami, dili pwede mag-uban ng way lami o way lami. Ngano man? Kay sobrahan magud ko kalami ya siya kay kuan na kay siya ba murag dili fit sa panlasa. Lami gyud ka, lami kay sulog sako. Kinsay mas lami, ikaw or imong ex? Ako, Ngano kayon makalami ka? kaya di man ako siya makuha kung dili ko lami. So pwede ta katilawan. Dili uy. Pero what if na gusto mo tilaw sa imong patilaw ka? Dili, dapat mo agi sa siya sa akong mga kuan. Sa patay ni mo nga patay nga lawas lugar. Dili, dapat kung bat makatilaw siya sa kuha, dapat na siya sa way ipakita. Unsa may yang ipakita sa imo ha? Kuan, kung interesado ba siya nga makuha ko. Pero dili siya interesado sa imong kuhaon ka. Ibilin ra kaniya. Lain kay na siya nga pagkababae. Okay. Kinsay mas lami, ikaw or imong ex? ako. Ngano na kayon makang ikaw? Sa ako lang. Kung lami ka, nganong gibiyaan man ka? Wala din siya gay lamian. Ah, wala kay lami. Okay, kinsay mas lami, ikaw or imong ex? Ako, malamang. Ngano na kayon makalami ka? Siyempre, gimanagid mi. Pero ano gibiyaan gapon kaniya? Ambot lang niya, murag dako, manbasig to ila. Imo day gamay. Ambot lang po. Gamay imong gugma siguro. Gagmay. Basin lahi itong gamay imong ginahuna. Basig. Dirty minded jud kay ka ba? Okay, nganong dili man kalami? Lami man ko. Lami day ka. Lami ka litsunon. Kinsay mas lami, ikaw or imong ex? Siya. Natilawan na nimo siya. Wala. Ngano kayon makalami siya? Anak siya. Ikaw di ay. Lami magyapon gamay. Gamay lang siya dako. Oh, Nga naman. ambot lang. Pero ngon sila para daw ma-prove nimo nga lami, tilawan daw nimo. Ako i-try. I-try nimo. Ta, ubanta. What if makigbalik imong ex? Speechless kay ko. About ana. Kabalo ko nga speechless ka. Love pa man nimo siya. Kaayo. Alam mo ang tawag ana? Alam mo ang tawag ana? Marupok. Bakit? Gipasakitan na gani ka tagaan pa nimog chance. Maog yun. Ba? O tanga, sakto gito tanga. Gabi na jud tanga jud. What if makigbalik siya? Balik siya basta ako na ko love. Di na ako mabalik siya kay kabalo man ko yan mo kabalo ko nga yan akong ipasakitan. So di wala na ko balikan. What if makigbalik imong ex? Ay di na ko Ano man? pass is pass. Ay nagbalik. What if gusto gid siya? What if mag-sorry siya sa imo ha? Nabala siya basta ako dead mar ako hot cake ko niya makigbalik ko sa iya da. Da.
Gwapa kay kate. What if makigbalik siya nimo? Dili na ko mudaway kay dili naman siya lami. Dili mo pud kalami. Ito ginakuha ko, nakakuha na ko siya kay lami. Lami gyud ka, lami kay sulod og sako wali diri. Sikag liyok-liyok. What if makigbalik imong ex? Wala. No na, kay, ano mo kay lain. Nana kay new. Yes. Siya wala pud si paki sa imo. Obsug ko pa kay sa iya. What if makigbalik imong ex sa imo ha? Di na ko eh. Ngano man? Biyan ragyapon ka kay mahura ba ito yung gusto siguro. Kasi pagbalikan nimo siya, ang tawag sa imo ha tanga. Sakto kayo. Sakto kay ko no. What if makigbalik siya? Dawaton ba na or murag dili na kay Unsa man jud, dawaton o dili? dili na kay waste naman naman. Humana mo. Oo. Labi siya wala pa siya naman sa imo. Bala na sa siyang buhay. Para yung buhay. What if makigbalik imong ex? Ay, dili na ko. Ngano man? Na naman ko uyab karon. Dili na po siya makigbalik nimo. Ha? Dili na po siya makigbalik nimo. Ugali, dili na. So wala na. Wala na. Unsay mamiss nimo sa imong ex? Yang pagkabutan, yang pagka-careful sa ko. Ikaw dai dili ka careful sa iya ha. Caring di sa iya ha. Careful mangyapon pero na. Careful o caring? Basta bot. Ah basta bot basta duha. Ikaw dai dili ka caring. Sahay. Unsa man ka sa iya ha? Manakip butas. Panakip butas ka sa iya ha. So sa lugar sa vulcanizing shop ganun. Okay. Unsay mamiss nimo sa imong ex? Kuan. Maayo mo lap-lap? So, what lap? Hindi, lap. Unsay mamiss nimo sa imong ex? Kuan. Kuan ka na. Unsa man gyud kadugay ba? Kuan, wala. Kana lang maguban may, mura. Ah maguban. Kana other ninyo nga mga dates. Kuan, kanang mag-hold. Mag-holding hands. Mag-holding hands. Mawaray mong mamiss sa iya ha. Unsay mamiss nimo sa imong ex? Wala. Nga naman, Di kalimtan naman gud na ako siya nganong mamiss pa man ako siya. murag wala man sad kay ex. Unsay mamiss nimo sa imong ex? Wala ko'y mamiss. O wala ko ko'y na kay na-miss kay wala man ko'y ex. Ah, wala kay ex? Ngayon namin single diri nga na interview nato. Unsay mamiss nimo sa imong ex? Wala. Kay dili siya lami. Dili. Pero ikaw lami ka. Lami. Pero nga nang gibiyaan man kaniya. O siya gilamian. Wala sa- Basta kaysa ko, lami ko. Basin dili ka kabalo mo dala. Sa relasyon ba? Okay. Lahi siguro imong ginahuna. Ano na gid kay Dirty minded jud ka gyud. sila ra, dili Ah, ako. sila ra. Unsay mamiss nimo sa imong ex? Iyang kabutan. Ikaw dili ka butan. Slides. Like maldita ka ganun. Kayo. Unsa pa ilain mamiss nimo sa iya ha? Anang riding. Riding sa... Kanang... Maayo siya mo grind, unsa? Riding! Ah, grinding. Unsay mamiss nimo sa imong ex? Siyempre, among mga labing-labing, among mga date-date sa una. Pero sa dili niya mamiss to. Ah, bala na siya. Wala naman sa gugma nimo. Wala na po ko love niya karon. Unsay mamiss nimo sa imong ex? Iyang pagkakulit. Ikaw di ay. Kulit gyapon gamay. Kamon duha kulit mo duha. Oo. Unsay pinaka favorite part ninyo ngayon yung ginabutas katong mag-uyab pa mo sa una? Oh yes, kana Magdilabayay mo kaldero. dili oy. Magsinapakay ganon. Dili magkuandra ka ng uy dili oy. Magsinod lanay. Oh, abrag ay dili Ah, oy. dili di. Man mo. Kanang wala gukod lang. Gyud asa man mo gagugod-gukod? Dili oy sa bukid man gud to. Asa bukid sok sa ano mo kamaisan. Katul kayo to. Unsaon pag mubon sa ex? Kalimtan siya. Dili na siya hunahon-naon. Dili siya na. What if ginahuna pa kaniya? Hindi maayo. What if mag-sorry siya sa imuha? Hindi maayo gyapon. Dawaton ba nimo siya dili na? Dili na. Klaro kasi imong mata murag dawaton pa nimo siya. Kaayo! Kaayo! Marupo ka ate. Base na kay message sa iya ha. Hi! Dili na ako i-mention ni mong ngalan pero you know who... Kinsa ka? I love you pero wala na. Thank you na lang sa tanan. Thank you sa tanan. Thank you, Beautic, sa memories. Okay. Unsaon pag mubon sa ex? Dulag ML. Dulag ML siya. Sagda siya Joe. Sagdan lang nimo sa so ML na lang nimo. Oh. Base na kay message sa iya ha. Ex, I love you ex. Unsaon pag mubon sa ex? Kuan. Di na siya una-unaon, ana lang. What if unaw-naon pa kaniya? Makoy labot sa iya, basta magbubon ko. What if mag-sorry siya sa imuha? Forget and forgive. Forgive and forget. Forgive and forget. Forgive and forget. Hantod makaigit. Oh, no. Base na kay message sa imong ex.
To my ex, sorry. Pero, imura akong gisayangan. Kay, kuan, loyal ko. Honest. Ba? Basta mga loyal no, may una kasakitan ba? Oo, nana, ganda. Basta mga, kung kinsa pa itong magigugma, mao pa ito'y biyaan. Okay ra nate, dili na ka makauyab sunod. Unsaon pag move on sa ex? Move on? Wala pa may nag-uyab, nag-move on ako. Gyud no pag move 3 months pa lang nag-move on na ka. Basta hindi ka wang naitaglain. Dili man. Ay wala mo nag-uyab, assuming lang ka. Basin, inana. Wag ipaasa ka or umasa lang ka, asa may sa duha. Pwede both. Pwede both. So kasi nakay gusto i-message sa imong ex. Ex, mag-move on ka na. Alam kong hata ko at cute, pero sorry, hindi na kita babalikan. Well, di mo pud siya mo balik sa imuha. Ay, bahala siya. Basta ex. Pero wala ka ex. Wala. Ha, how sad, buti nga sa'yo. Nakasulti dito di mo. Unsa man? Dili na ka makuyab tibok kinabuhi nimo. Ngano man? Klaro kayo. Ngano man lagi? Pangalan pa lang nimo. Unsaon pag move on sa ex? Wala ng ex, move on ra. Move on. Unsaon pag move on gani? Pag move on, ganing, Ngitag bag-o ganon. dili. Unsaon? Kuan lang, i-friend mo siya. I-friend mo siya. Ituring mo siya nga, friend lang, dili ingon nga kaning, na fay feelings. Nay feelings, pero friend lang. Dili na love. So friend lang. So okay ra pud sa imo nga friend lang pud mo. Okay ra. Maski nag-agrabe yung away nga pagbulag ninyo. Okay ra. So okay ra sa imo ha. Okay ra. Basta na ka-message sa imong ex. Amping. Unsaon pag move on sa ex? Kaning maguban-uban sa mga friends. Maguban ba sa mga friend? Unsa pa? Mag-inom-inom. Mag-inom-inom. Mangitaglain. Mangitaglain. Unsa ka lain? Lain makalingawan. Lain na kalingawan. So gikalingawan na dito nimo imong ex sa una. Dili man gingugmag ya. Agi ko pa nimo. Pero love pa nimo siya karon. Dili no. Dili na. Nanakay bago. Nano. Magbulag ra gyapon. Basta na kay message sa imong ex. Kung namanggay ka dyan, Uy, grabe siya ha. Unsaon pag move on sa ex? Kuhan ka ng dula lang og futsal. Futsal, usay futsal. Soccer. Soccer. So wala siya diri karon imong ex. Wala. Basta na kay message sa imong ex. Ay, wala naman. Okay na ka. Okay, kalimtan ako siya. Dabi wala pa siya kalimot nimo. Salam na naniya kagwapan ako yagiya kong biyaan. Naniya kagwapan ako yagiya kong biyaan. Pero sa tinod lang wala siya pakinimo. Joke lang.